murag luya mo kay kagnaw. Nanamlay kay. Imo lagi nang sigig daro nimong kuan. Sundang nimo. Si Inko Pisot ba? Nawag. Na kuno si ihatag ni murong kuan para pangkalag-kalag ba? O kalag-kalag o ning Berisanto. Berisanto? No ngayon mo kuno kagkuan kining pralandangon. Tarong ba? Lagi. Ay, ina si Inko Pisot nga kuan, ina si Inko Kay ko bi. Kay ko pa untay trabaho. Sus, may trabaho de. Mag-istorya ni siya nimo. Istoryahe lang. Ha? Istoryahe kay para nga makasinabot mo or tagaan ka niya og pangkuanan ni. Inko Pisot. Istoryahe si Migo Kulapo be. Migo Kulapo. Oh, Migo. Ay, si Inko Pisot ni. One and only handsome in the Philippines. Handsome in the Philippines, one and only. Asali duta. Duta. Masa naman kami ko. Kumusta ma? Namayo. Ayo ra gyapon. Ay, problema kami ko. Gimingaw lang ko ni mo, Migo. Mo na mamusra ko ni mo. Mingaw siya nimo. Stilan. Nakay pinigniton rong bilisan to. Wala jud taon. Wala. Problema may tagaan kag Tagaan. Ay bilbima. Sa ay tinukay na ko. Naibutik. Ay, sus, kamutay. Ani kamote ginugay. May ko pagkilikaan na. Ay bilbima gyud. Migo, nito tayo ligo-ligo dagat ay. Ani do tali ligo dagat. Pag-ligo-ligo na siya dagat. Kuway problema. Kuway problema. Sa'yo man ko kami gugod kiso. Pis. Wala pa na osyong. Ay, Joke. Tanan mi ko, wapo maganda. Oh, gapo na ta. Ani mi ko. Nai nag-offer na ko og trabaho. Nay offer trabaho. Kung kwaon di ka. Waon ka? Kwaon. Hindi kami ko. Ay, wapel mo ko ng trabaho mi ko. Wapel. Wapel siya pod siya. Ay, siyempre, wapel yatrasan mi ko. Way getrasan ay sus. Yatrasan. Way getrasan. Nakok sweldo. Nakog sweldo. Utang siya og 950,000 pesos. 950,000 pesos dako la na. Puta, puti na ko ay 950,000 Oh, pesos. way problema. Ang atong trabaho, simple na kaya. Simple ra migo. Utong tutok may ko. Utong tutok. Utong tutok ha. Utong tutok daw. Diba? Magkuyog ba na magkuyog? Magkuyog daw mo. Ang atong buhaton. Ayong buhaton. Magkuhan na kami ko. Magdatag kining sako. Dagsako. Okay. Yung wala sa ko ni trabuha na. Pero delikado lang ko. Delikado. Ano itong balay patyukan? Wag na pala isputyukan. Maghupot na sa purol. Ubus purol. Magpuyap na daan eh. Murip na daw ikaw. Narulindo. Oo, kaya di mo migo ka. Pasoktan na rin ka ba? Kaya ni mo? Problema ay takot na migo. Saman. Legit man. Saman yung Chris David ha. Why problema? Buhag na sa patyukan. Magpuyap ha. Tigpuhag eh. Magbrep. Why problema eh. Babay. Magbuwag mo sa patiyukan. Magbrep na mo. Kiyawa no, di kita ngalabhag lugot sa Dako man sila. Ha? May lang makabantay ta sa patiukan lingin ay suot sa ko buslot nga sa ko magwal patiukan Di man siguro, God. Yan ang mabuslot man nga. kusugin ng maak Di na maak eh. kusugin ng katilaw ko na ngahoy pa kong linsa nga Oo. ana so lantan ko nga ay